Welcome og peaceful weekend kaninyong tanan mga kaigsuonan ug mga higala dinhi sa atong nasod, kapupud-an sa Mindanao, Visayas ug Luzon, maingon man usab diha sa gawas sa nasod. Niining maong Sabaduha, among ikalipay ang pagpadayon sa paghubit sa atong leksyon nga ikasiyam nga naguluhan ang pagministeryo diha sa Iglesia sa Bag-ong Tugon. Ug kauban nato karon ang ato gihapon nga mga panel members nga si Pastor Gulfan o si Pastor Jimenez. Mga kaigsuonan, sa dili pa kita mopadayon, buot nato nga iampo o atong lapiton ang presensya sa Balang Espiritu. Pinaagi kang Pastor Jimenez. Magampo ta mga minahal nga mga kaigsuonan, ito ko atong mga ulo. Nining matahom nga kabuntagon, amahan na mo nga langit nun, ania kami nagahimo sa pagpangayo, sa balaano nimo nga paggiyag, pagmando, sa balaan nga Espiritu, aron sa amo karon nga pagpasantop nining leksyon, ini nga semana, mabatnan tanan nga mga kaigsuonan ug tanan nga mga subaybay niini nga programa nga amo gidong Dios masabtan kani nga mga leksyon ug among ika-aplikar sa among inadlaw-adlawng pagkinabuhi nga nagahulat sa kaduol gyud sa imong pagbalik. Salamat kayo Ginoo nga imong gitubag ang amo karon nga mga pagampo. Kining tanan among ginatugyan pinaagi sa mahal nga ngalan sa among magbubuhat nga si Ginoong Hesus. Amen. Amen. Aniya kita karon sa greeting sa atong mga kahigalaan, atong ihatag una ang Pastor Gulfan. Una-una ko sa pag-greet ang panimalay sa mga rasiro o sa mga postrero sa California. Ang among kinasing-kasing nga pakigduyog kaninyo sa kasub-anan sa pagpanaw sa atong magulang sa panimalay, si Manong Dan. Ibalumi nga, murag nagsunod-sunod ning inyong mga kasub-anan kay dili pa kay dugay si Mami na nipahulay dayon si Mrs. Rasiro nga asawa ni Kuya Dan nagpahulay na sad karon si Manaha sinungdan sad amo sang gidangat ang among ipadangat ang among mainitong pagpangumusta sa atong mga kaigsuonan ang mga overseas Filipino workers sa Malaysia, sa Indonesia o sa ubang mga bahin sa kalibutan sa United States, Chicago, Florida, Illinois, New Jersey, New York. Mga kaigsuonan nato sa Middle East, dito sa Saudi Arabia. Naibaw aming daghan kaninyo diha sa Kuwait o sa Dubai. Ang nagasunod ni atong tulumanon. Hinaut-unta nga panalangin sa Dios madangat diha ninyo o hinaut-unta nga ang inyong kaligon sa pagtuo, madasigon nga pag-alagad, makananayon, bisan pa na ang sa langyaw nga nasod. Thank you, Pastor. Mayong buntag mga minahal nga mag-igsuonan, amo po gipaabot ang amoang mga pag-great sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga kaigsuonan dinhi sa kaumhan South Philippine Union Conference. Labi na dito sa Western Mindanao kaning umaabot nga Sabado o karon gabi pagasugdan ang Huwebes sa gabi pagasugdan ang stewardship certification uban sa ato dinha nga pangulo sa departamento Pastor Leoncio Guting ug ang ato diha nga mga administrador ug mga magbubuhat uban sa mga kaigsuonan. Bisan pa sa galain nga dapit nga diin kanunay sila nagapadala sa ilahang mga pagpasalamat pinagi sa email o sa ilahang mga kaning Facebook na nakahatag ug dugang nila nga kadasig ang pag-review kanunay o pagtan-aw pagsunod sa tong programa ni Takna sa pagtuon. Sa makausapa kami magaingon maayong buntag sa adlaw ng pahulay kanatong tanan. Yes, mga kaigsuonan, nalipay kaita nga daghan tag mga listeners o viewers sa atong Takna sa pagtuon. Ato sa biapil pag panimbaya ang atong mga kaigsuonan nga among naduawan didto sa Saragosa, Matalom, Leyte. Pamilya sa mga Adaron, Campos, Garma, Rosalie Lingling, Jamjam, Guson o Mangaron family, Hagunos family, Balani family, Monsales family, Alcoveres family, Obidencio family, Baquiano family, Hasmin family, Naiga family, Lacunya family, Puda family. Kini nga mga kaigsuonan nato, mga kaigsuonan,
among daduawan didto sa iglesia sa Saragossa og malipayon sila sa pagpadayon sa pag-alagad bisan pa sa kalisod sa panahon. Ako sab i-greet ang atong mga ubang higala nga nasulat diri. Sila si Dr. Yolando o si Erlinda Kerwila diha sa Pulumulo. Kauban nila ni Sister Linda Gabales, Sister Merlin Gumaha diha sa Jinsan, Sister Vivienne Kaintoy diha sa Kidapawan o si Pastor Carolino. Diin ang usa ka Women's Evangelistic Crusade magasugod karong umalabot nga Domingo. September 1 paingon sa September 7. Bueno mga kaigsuunan, ang atong leksyon, ang gahisgutan nato, ministry sa English ministry in the New Testament Church. Atong mahibaluan mga kaigsuunan nga sa pagministeryo ni Ginoong Hesus dinhi sa yuta sa 3 ka tuig ug tunga, pagministeryo ni niya nga sa dihang nga wala siya nagpabilin nga dugay tungod kay mo man ang tagna nga natuman sa balang kasulatan apan ang buluhaton nga sagrado nga gisugdan ni Ginoong Hesus igapadayon sa iyang mga tinun-an. O atong nahibaw-an nga gitawag kini sa atong iglesia karon og mission statement nga daingon una sa tanan to make disciples of all the people. Ikaduha ang pagmantala sa three angels message nga makita diha sa pinadayag 14 bersikulo 6 paingon sa 12 ug ang ikatulo mao ang pagtabang sa tanang mga tao nga gustong maluwas nga pagbalik ni Ginoong Hesus sila maandam. O kini nga mao nga mission statement sa atong iglesia, mga kaigsunan ug mga higala, nagapadayon kini dili sa ilang kaugalingon nga kagustuhan o pinugos kundi ang ilang gugma ngadto sa Ginoo ug ang Ginoo nagaauhag kanila nga wala sila pasagdi kundi doon na siya saad pinaagi sa reinforcement o pagtabang sa balang espiritu samtang sila magahimo sa dakong mission sa katawhan. O kini nga mao nga dako nga tahas, ingon ta nga tahas, nahimo kining malampuson og dasugdan didto sa Jerusalem hangtod ga kini may kuyanap sa Asia Minor. Og ang kinatibuk-an dili lamang ang pagluwas sa mga katawhan nga bingtukang Ginoong Hesus kundi ngadto usab kini nga baong buhat sa kaluoy mauusab ang pagpadangat ini gawa sa iglesia kundi agadto sab sa mga neighboring churches o mga lugar. So mao kini nga ang buhat sa Dios wala gyud ni siya maundang. So ang tanang pagtudlo ni Ginoong Hesus kini nagapadayon. Ang ato memory text karon nga semana mga minahal nga makigsuonan makita sa Santiago o Jacobo kapitulo 1 bersikulo 27 nagaingon, ang relihiyon nga putli ug dili bulingon sa tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini: ang pagduaw sa mga ilo ug mga babayeng balo sa ilang mga pagkaguol ug ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Oh, nindot man di kayo nga teksto, Pastor, kaya naghisgot na tong description sa matuod, Putli nga relihiyon. walay buling. Murag duha sa main characteristics sa pundok nga iya sa Dios, mga katawan nga iya sa Dios. Ato naman yung naisgutan sa previous weeks nga ang church nahimong sumpay sa misyon ni Kristo. Although nakumplito ni Kristo ang iyang tahas, pagluwas sa mga nangawala sa Lucas 19:10, pagluwas o pagpangita sa mga makasala o pagluwas ni kanila, although nakumplito na niya dito sa cross, kanang balita katungdanan nga sa iglesia ang pagpahibawan sa katawhan. Apan gawas ni anang pagsabwag sa maayong balita, which is already in itself very good. Naapagitaha si Kristo. Ngayang gidefine daan sukat atong pagsulti niya sa mga tao human sa iyang 40 ka adlaw nga pagpuasa, gibasa niya ang imong misyon, niya siya pagtabang sa mga kabos in general, paghatag kagawasan sa mga piniutan. Unya, kana siya
gibili na niya sa church dahil niyang kaya paingon sa langit. Kining text sa James 1:27, Santiago 1:20, ang gidescribe ni Santiago nga karakteristik sa iglesia sa sitting ni sa mga Hudyo. Sa sitting sa mga Hudyo nga ato sad kapanaminan sa ato panahon karon. Ang katilingban gud sa mga Hudyo, pastor ug ma'am, ang talabangon gyud kaayo ang mga balo ug ang mga ilo. Kay ang Hudyo nga community dependent gyud sila sa mga bana, heads of the families, alang sa sustenance of the family. Kung mawala na ang head of the family, tingali sundalo or unsa ba, tungod kay naaman sila sa regime nga naay ruling power nga mao ang Romans, kung mawad-an sila og bana, ang ilo ug ang balo, nahimutan nga talabanguna siya either sa katilingban or sa iglesia. And the church, gihatagan ni ini nga katungdanan. Kay ilang gid nga katungod ang pagtabang sa talabangon. Kanang meaning niya ng word nga ang tinuod nga relihiyon nga putli ug dili bulingon sa tubangan sa Dios mao kini. Sa ato pa og nagbarog ang tao og relihiyon, ning sunod siya sa baruganan nga gitudlo ni Ginoong Hesus. Ang karakteristik niya mao ang number 1, pagtabang sa talabangon. So gidefine lang diha nga pagduaw sa mga babaeng balos panahon sa ilang pagkaguol, maingon man sa mga ilo, pero ang iyahag yung meaning ni ana, ang pagtabang sa talabangon sama ni atong sambingay sa Good Samaritan. Gisambingay may tungo sa tao nga gibunog, apan ang iyang meaning, ang taong talabangon ang silingan or ang tabangonon matod pas pinulungan ni Ginoong Hesus. So that's the real meaning, dili kay magkuha tag lista sa mga balo, kunya maingon ta nga hay maning mga balo ron kapangataon tani or maghimo tag senso sa mga ilo, mga orphanage, no. The meaning is broader than just having a statistical record of who are the widows and the orphans. It goes beyond that, kay ang meaning yun ni anang pagtabang sa mga pagduaw sa mga balo o mga babaeng balo o sa ilang pagkaguol sa mga ilo. Ang meaning yun ni ana in reality ang pagtabang sa mga talabangon. Sa ato pa, Pastor, ma'am, ang ato karon nga buhat ingon nga iglesia, sa gingon na ni Pastor ganina, continuation na niya kay gipasiugda naman ni si Ginoo gikan pa dito sa Jerusalem sa sitting sa mga Hudyo ug kani nga kahimtang ni apo ni sa atong palibot karon atong makita. So ang handom gyud sa Ginoo nga makita sa iyahang mga katawhan, iyang mga sumusunod nga ato gining padayunon nga matud pa ni Ma'am Gulpan ganina, ang Great Commission sa Ginoo nga mauni ang pagsangyaw apan dili kay pilion lang nato ang mga tawo, kundi ang tanan gyud, labi na gyud to ang giingon na sa ato ang bersikulong sa loluhon, pagduaw sa mga babaeng balo, unya pag bisita po ni atong mga ilo nga diin nga sila gid ang pinakanaga panginahanglan kay sa punto ni Pastor ganina na mawad-an na gani sila kaning bread earner o kanini ang bana o ang asawa o ang mga kabataan mo na lisod gyud kayo sila. So mga pinlangga ang magsuunan ato gini butang sa tungod huna nga ato gining padayunon kay mauni ang handom sa Ginoo, mahumani nga buhat, wala ni ang katapusan ato ang makita. Amen. Nevertheless, mga kaigsuonan, kining segment sa mga talabangon nga sulod ug sa biyan Gawas. sa atong iglesia, mga girepresentahan lang ni dili lang gyud kay ang mga nabalo kay ang kultura lagis mga Hudyo, mga ug sa kuan pa dependent bangud sila sa bread earner sa ilang pamilya. Pero sa sitting diri sa Pilipinas, atong mahibaw-an nga daghan karon ang balo nga masayahay kay nagdawat man sila sa mga benefits sa ilang mga bana nga mga regular worker, na mga benepisyo nga madawat diya sa gobyerno. So actually, naidaghang balo karon nga kung kamao lang siya mo gamit sa iyang resources, dili siya makaluluoy. Apan kining mga talbangon sa mga ilo, tinuod dinhi sa atong nasod makalilisang ang mga nailo, mga kabataan sa mga dysfunctional families nga nabiyaan sa mga ganikanan tungod kay nagbulag. So kini sila angayan gining hatagan og pagtagad og dili man malalis ang atong iglesia, nagahimo sila mga lakang nga dili lang kay nga ang iglesia naghimo anig usa ka aksyon kundi ginahimo sab sa atong mga kaigsuonan nga may ikasarang. Amen. Ang mission sa church, makita mo na to kay pagkayab ni Kristo 31 AD man to. Dahil niyang biya
pagkaya niyo human siya mabanhaw. Ang record nga nasuwat sa balaang kasulatan hangtod na nasira ang New Testament very close to 100 AD sa katapusang basahon nga gisulat ni John the Revelator. Apan ang dako kay nga porsyon ang kasaysayan gyud sa New Testament Church o kanang gingalan nato the Apostolic Church, the church that was founded by Jesus Christ and was spread by the apostles. Munang period of the New Testament naagi na siya sa 1st century. Kung basahon nato ang New Testament period, nalukop ang sinulat ni San Pablo, ang sinulat ni Lucas nga mao ang Book of Acts, sinulat ni San Pablo sa mga epistola, sinulat nila ni Pedro, sinulat nila ni Santiago, mga epistles man po na, mga letters man po na ilang ipanulat. Mismo gani sa pinadayag. Kung tanaw na to, ang kinatibuk-an, ang description sa buhat sa iglesia, wala lang na-confine sa matod panilag, the proclamation of the gospel. Integral part sa growth of the church, integral part sa work of the church, ang pagtabang sa talabangon. Muna nga, New Testament pa lang, dito pa lang sa panahon nila ni San Pablo, nagtigom na sila. Gani sa buhat Kapitulo 6 atong natun-an ang panahon nga niingon ang mga tinun-an nga wa naman ni matagad ning pagtabang sa mga talabangon. Sige naman lamugwali mutong niingon ang mga disciples ang katong mga tinun-an ni Jesus niingon siya nga dili maayo nga mapasagdan ang pagpangwali kay aron mutagad mi sa mga buluhaton sa pag-apod-apod sa mga ihatagay nga mga tabang kay ang whole church manggod gahimo sila pooling sa ilang resources nya itabangan pod sa tabangonon both sa sulod sa iglesia ug sa gawas sa iglesia apan pagmulo nila nga murag napasagdan naman ang buhat ingon ang mga apostoles dili nato pasagdan ang buhat sa pagpangwali pag-appoint mo og 7 deacons among you munang na-establishar ang pagkapili nila ni Esteban sila sa Filipi kana nga mga deacons pagka pili nila, sila sa prokuro, mo ng mga tawhana ang gihatagan o katungdanan sa distribution. Apan kung inyo pong tanawon ang kinabuhi ni anak nga mga deacons, wala po sila nag-confine sa ilang kaugalingon sa buhat sa pagtabang lang, sama sa distribution sa mga talabangon o pag-apod-apod sa mga hinabang nga gikan sa churches. Sila mismo nag-preach pod. Muna nga namatay gani si Esteban tungod sa iyang pagkamagwawali. Wa man si Esteban na well-known nga distributor sa mga goods. Ang nawilnunan, ang pagkabantog kibali ni Esteban, ang iyang pagkamagwawali. So, both ang mga apostolis ug ang mga diakono ug ang kinatibuk-an sa iglesia, they were pooling their resources together because integral part of the work of the church aside from the proclamation of the gospel is ang pagtabang sa mga talabangon nga daghan sulod sa katilingban. So ato makita ma'am pastor nga ang ato iglesia karon sa ato abotong ato ang tan-ahon ang pamaagi o ang pagbuhat sama gyud silang gihimo kay nga naabot delegation of responsibility. Kadili pwede nga sulusuluhon na nato ang trabaho mga pinlangga ang magsunan. Mo mibitaw nga ato ning gi-organize ang atong iglesia na atay programa sa total member involvement kay kun ang tanan nga miyembro sa iglesia makigduyog sa buluhaton wala gyud nato makita nga kaning sayop kundi ato gini siyang makurihian nga ang tanan nagapanaghiusa sa pagtabang. Kaya ako nakita no in my experience pastor ma'am kaning usahay mga miyembro sa iglesia nga dili mag-api-apil sa buluhaton, magsigila na siya pamantay og sayop. Muna magsigila na siya pangita o maghimo na siya nga ang makita nimo sa iya kanang gyud kanini ang walay maayo nga iyang makita pero kung ang tawo makigduyog sa buluhaton sa talento pod o sa hiyas nga gipiyal sa iya sa Ginoo magpagamit siya gamiton siya sa Ginoo niya mahimo siyang panalangin og daghan pod nga maministeryuhan pinaagi sa mao nga talento. Ug mao ni atong handom mga minahal. Tinuod man gid na pastor kay na may giingon nga an idle mind is the workshop of the devil. So kung ang mga hunahuna sa mga kaigsuonan maura ang sigpabantay hayan gyud kaayo nga naay kagubot naay walay pagsinabtanay. So ang buhat sa una nga mopaingon unta sa confusion na sulbad pinaagi sa pag-organize sa mga lain-laing mga talento. Una nga na ay
departamento sa mga batanon, sa mga kababayenan, sa mga elders o sa Dorcas. mga Dorcas o kana siya usa ka bahin diri sa atong leksyon nga angayan nato tagaag pagtagad kay kini si Dorcas dito sa Hopa usa ka babae nga matawag tag dili man gid ni siya adunahan pero iyang nahimo ang usa ka dako kaayong buluhaton nga bisan pa ang mga tao nga dili pareha niyag tumutuo nakadawat sa iyang tabang. Gisaninaan niya ang mga taong wesanina nga sa hinungdan nga sa dihang namatay siya, naghangyo gud ang mga tao nga unta banahawon siya. Pastor na kay kadugang ana. Well, ang kini si Dorcas God, although real character ni tinuod nga naay tao nga o ginangalan si Dorcas, gingalan po siya Tabetha, unya giset siya nga pattern sa Bible nga angayan sundon sa labing daghan sa kaigsuonan nga luyo sa kawaladon sa kaigsuonan, luyo sa kapobrehon, luyo sa kapitos, mutabang yun. Nahimo lang ni siyang role model nato. Apan ang atong likayan sa iglesia kana bitang moingon pagsulti nga dili man na akong katungdanan, dili man na moy akong responsibilidad kay sa church whole body man gud ang iglesia gitandi sa balaang kasulatan og lawas. Ang lawas nagagbahin. Pero ang mga bahin sa lawas usa ra gina sila ka function ang paglig-on sa kinatibuk-an sa lawas o ang pagbuhat sa ministeryo. Muna paghatag sa espirituhanong gasa, labi na ginang definition sa Ephesians 4, chapter 4, verse 11 to 13, ang gihisgutan diha nga, gihatag sa Diyos ang tanang hiyas sa matag usa, alang sa tulo ka katuyuan, ako na basahon. O ang iyang mga gasa maong ang uban na himong apostolis, this is Ephesians 4, verses 11 to 13. Ang uban na himong apostolis, ang uban na himong propeta, ang uban na ebanghilista, ang uban pastor, ang uban magtutudlo, alang sa pagkasangkap sa mga balaan. Number 1, nga katuyuan. The gifts were given to the members of the church. Number 1, nga tuyo sa pagsangkap sa mga balaan. Number 2, alang sa buhat sa pag-alagad, the work of the ministry. Kining buhat sa pag-alagad, muna general nga term para sa ministeryo pinaagis pagtabang sa talabangon. O ang number 3, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. So sa kinatibuk-an, kada usa ka sakop sa lawas, which is actually definitely kada usa nato, kay bahin mantas kinatibuk-an sa lawas. Doon na gitay hiyas, doon na gitay bahin, apan ang atong bahin sa kinatibuk-an, paglig-on sa lawas, sa kinatibuk-an, pagsangkap nato tanan, dili kay ang ako rang nahibaw-an, ako ra po'y mo gamit, ikaw muka naa kay nahibaw-an, mapahat nimo nako, mapahat ko nako sa ban, ug ang ikatulo nga katuyuan ang paglig-on sa lawas ni Kristo nga mao ang church. So, in short, the spiritual gifts were given so that everyone will have a share sa paagi nga dili na mo ingon ang usa nga nganong iapil-apil man ko ninyo ana nga dili man na akong katungdanan. In the church, the work of one is the work of all. Okay. Muna nga, ang mga diakono, gi-assign para sa pag-distribute, gawali gihapon. Ang mga apostolis, gi-assign sa pagpangwali, nang hatag gihapon. Munang ila, working together. Pastor, doon ako yung namatikdan ba sa ilang pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo nga naagid sila personal initiative mga kaigsuonan nga dili bitaw nang nagdepende sila sa hinabang nga gikan sa higher office o sa uban pa diha kundi sa ila mismong kaugalingon ilang gihabuaan nagsakripisyo sila para sa buhat sa Ginoo. Okay mga kaigsuonan, abot ata sa atong break. Ayaw ka mo og lakaw kundi magpadayon ta sa atong leksyon ato sang patalinghugan ang usa ka pahinahon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Kung atong tagaan magkaigsuonan ang gibugaton sa kinabuhi ni Dorcas, pagkanindot na lang yun nga wala siya mag-expect og balos gikan sa Ginoo bisan pa layo sa iyang kamatayon. Og ang Ginoo
nahibalog yun kaayo kay pinaagi sa iyang gugma sa katawan, gibalusan masab ning gugma pod sa katawan ug daghang nadasig. Arita sa kinabuhi ni Pablo. Sa diha nga si Pablo nakabig ingon nga sumusunod kang Ginoong Hesus, atong nabaluan nga ang iya biyang kaagi grabe, maglulutos siya nga number 1, gani nag-lead siya sa pagpatay sa mga sumusunod kang Ginoong Hesus. Apan unsay nahitabo sa diha nga gitandog siya sa balang espiritu, Pastor? Ang Paul is an excellent example of a real convert. Kanang matawag tan atong convert na usab gyud ang iyang pagkatao gikan sa unsa siya kaniadto ug unsay nahitabo kaniya sukad nga gidawat niya ang manluluwas nga si Ginoong Hesus. So nawala ang iyang pagka Saul the persecutor into Paul, nahimo siyang Paul the Apostle. Munang dako nga transformation sa kinabuhi ni San Pablo. Unya, siya, bisan pa og ang church ni atong panahon na dili pasama ka-organized sa pagkakaron. Kaya karon grabe naman nato ka-organized, centralized man kain atong resources kay worldwide na maputa. Sa ila, bag-o pa pagsugod sa church, gipakita niya ang model sa usa ka tinuod nga magbubuhat. Ang magbubuhat dili mahimong lulan sa kaigsuonan ng iyahang kinabuhi. Self-supporting missionary si Paul mo nang gingalag tent pitcher siya. Ang iyang kaubanan sila si Aquila ug si Priscilla, sila si Apollos. Munang mga tao ni nga moadto sa usa ka lugar, manginabuhi, magwali apan mutabang pagyud sa talabangon sa ilang palibot kutob sa ilang maarangan. Anay nindot sa saysayan ni mga apostol. Gani dinhi sa tong leksyon mag-isuonan ang gaan gini si Paul nga gitawag ni Guide to Living Well. Sa ato pa sa iya ning gikinabuhian ug iya pong gihangyo nga sa tong leksyon dinhi, Paul urged his readers to be intentional about giving, to put aside regularly a portion of their income so that it would be easy to give when he or Titus visited. Mao ni sa ato ang departamento sa atong iglesia kaning pagkapinyelan, gitudloan gid ta dili lang kay sa giingon ni Ma'am Gulpan kaganina magsalig ta sa tabang gikan asa dapita kundi kita gyud mismo maoy mo magkinabuhi sa pagkamagyatagon kay giingon dinhi giving is a way of sharing ug mao ni ang gipasantop gyud ni Pablo nga sa iyang kausaban sa giingon ni Pastor Gulpan kaganina ihemplo ni siya sa tinuod gyud nga nausab kay gikan sa pagkamanglulutos nahimo siyang apostolis. Unya sa iyang pagka-apostolis, di lang ka nag-focus siya sa pagwali apan iya gid pud gihimo ang buluhaton nga sa atong leksyon ginabalik-balik kanig yung pagkamanggihatagon. Muna gihangyo gud niya nga unta ang tanan nga mga alagad sa Ginoo, mga miyembro sa iglesia maanaa gid ni sa ato ang tagsa-tagsa kapag kinabuhi sa matag adlaw. Ubay-ubay ang record sa Bible, labi na gyud sa kaagi ni San Pablo nga nakita nato nga part sa iyang responsibilidad gawas pagpangwali kay ginganlan man to siya itinerant preacher, traveling preacher bitaw nagabalhin gikan sa usa ka lugar ngadto sa laing lugar. Apan ang nakanindot ni Paul kay mupuyo siya ng lugar aron muwali, i-establish niya ang church. Pagka-establish niya sa church, mubalhin sa glaing lugar, wala na putol ang iyang connection sa previous niya nga lugar. Munang naa siya gingalag mga missionary journeys. Ang tanan nga nag-study sa New Testament nga subject, nahibaw sa mga missionary journey ni Paul. Ang nakanindot ni Paul, ug mo na siya ang ngayon himuong sumbanan sa uban pod nga mga mo-engage sa ilang kaugalingon sa buhat. Mao nga, bisag ning labay na sila ni Anandapita, wala na naingon nga nakalimtan na ako na kay ako lang teritoryo kani adto pero dili na ako karon dili ang iyahang connection pirmi mo nang nakasuwat siya sa mga epistles unya mismo ang tabang sa kaigsuonan muhapit pa gani na siya sa mga churches kay may ingon siya nga didto dapita do nagitalabangon kaayo unya kamo na mo ikatunol ako na lang ang kwaon karon inig-agi nako pananglitan tagaan ta mo example ining 2 Corinthians chapter 8 Giisgutan din ang kaagi ni Pablo, verse 1, ingon sa chapter 8. Karon buot kami nga masayod kamo mga igsuon, mahitungod sa grasya sa Dios nga gikahatag diha sa mga iglesyas Macedonia. Macedonia was part of the New Testament territory nga nahibawan nato. Verse 2, kay bisan pa sa mapig-uton nga pagsulay kanila sa kasakit.
ang ilang madagayaon nga kalipay ug ang ilang tuman nga kagabos miawa sinuon ngadtos kadagaya sa ilang pagkamanggihatagon muni Praise the ginganlan Lord. og unconditional nga benevolence kay nakita ninyo nga ang description niya ang Iglesias Macedonia pobre ang mga tao dito pero pagkadungog nila nga naay talabangon sa ubang dapit gitan-aw nila og unsay ilang mahimo dili ang pag-ingon pagsulti nga nganong mutabang mami nga tabangono man pud mi na may ingon ana nga pinulungan sa mga tao sahay nganong patabangon mami nga tabangonon man pud mi ang example nato mga igsoon sa New Testament sa Macedonia giingon ni Pablo bisan sa mapig-uton nila nga ang akong basahon pa ang ilang madagayaon nga kalipay ug ang ilang tuman nga kakabos miawa sinuon ngadto sa kadagaya sa ilang pagkamanggihatagon bisan pa sa mapig-uton nga pagsulay kanila sa kasakit meaning they were already destitute kabos na kaayo nanginahanglan pod apan pagkadungog nga naay lugar nanginahanglan Paul ayaw glabyi mi naa mi ipada dito murag sa part ni Paul murag gani siya mahasol nga di ko na lang ni apil ug ako paningsang piton sa pagtabang nga naapoy tabangonon dito tabangonon po ni sila apan ang mga kaigsuonan mo itawag niya Paul ayaw intaon mi glabi naapod mi ikapadala dito muni mga igsoon ang ideal gyud sa mga sumusunod ni Kristo. Amen. Makadumdum bitaw ko pastor katong dito pa mi sa district sa kanang sa Surigao, Barubo, Hinatuan area. Nga nakita nako dito ang mga espiritu sa mga kaigsuonan nga ang ilang panginabuhi nagdepende ra gyud sa basak sa panguma, lubi. ana daghan nga klase sa ilang resources sa panginabuhi nga magbaduaw ang usa ka magbubuhat padalhan nila og unsay ilang produkto sa maulaw man pod ng district pastor mo dala ana kay hinaguan gud na di man po sila magpabayad og luyo ana tanan pastor amo nakita nga kining mga kaigsuonan na nga dako kay kasing-kasing sa pagkamanggihatagon wala pa sagdi sa Ginoo. That's true. Oo. Tinuod yun na, muna, usa din nga ato yung mapasanto pag-ayo, Pastor, ma'am, no? Kanig yung visitasyon. Ang pagduaw, kay ato magong makita ang ilagyod nga real nga kahimtang. Kay sa imong pagduaw ito, maampuan mo sila, mutong giingon ni Ma'am Gulpan din, ilang makasinatian, ato ginang maeksperiensyahan, makisuunan kon naghimo gyud ta ingon nga mga sumusunod sa Ginoo niini nga ministeryo nga iyang gibilin alang sa matag usa. Mutong punto ni Pastor ganina, Pastor Gulpan nga bisan wala na si Pablo didto ang iyang gibiyaan nga mga teritoryo kanunay naghandom niya kanunay nagapadayon ang buluhaton mao pud ang ato ang gi-mention ganina sa una nga bahin si Tabita bisan namatay na si Dorcas pero iyang buhat nagpadayon ug mao gali ni sa atong iglesia karon naagid tay departamento sa Dorcas nga mutabang gid na siya kay maugid na ang iyang ehemplo nga iyahang gipasantop iyang legacy silbi sa atoa karon nga mga sumusunod ingon nga mga membro niining iglesia nga nagapaabot sa kaduol lagid nga pagbalik ni Ginoong Hesus. Murag nindot kayo ang teksto nga atong mga babasa din ni sa Roma 12. Yeah. Kini sinulat ni Pablo. Ang nagaingon, busa mga igsuon, ginapangamuyo ko kaninyo, pinaagi sa mga kaluoy sa Dios nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi balaan o nahamutan sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. So ang atong pag-alaga day mga kaigsuonan mao ning atong sakripisyo dili gid ta magpalayoan ang word nga living sacrifice ta kibali sa diha nga nag-alagad ta sa Ginoo di gid makalagayan nga moingon ta nga nag-alagad bitaw ko kay aron nga nakoy problema ana dili di ay ang gipasantob dinhi nga pareha sa kinabuhi ni Dorcas na ay sakripisyo nga himuon na ay sakripisyo nga gihimo ni Pablo to the extent bitaw si Pablo nga nagmissionary siya nga wala gid siya regular nga sweldo ang iya ganin ang himo siya og mga tent para pag-support sa ministry but then he was magbaro man ta pastor nga siya nakaagi sa tanang klases pagsulay. But there was joy in his heart og nakasiguro ta nga pagbalik sa Ginoo si Pablo usa sa mga linuwas. Praise the Lord. Ang pattern gyud sa New Testament church, kung basahon nimo ang basahon sa buhat,
ang mga members giahag gyud sila to put their resources together. Gani tungod kay bag-o man ang church ni atong panahon na. Kibali ang ila commitment nga priority gyud ang buhat sa Ginoo. Ug ang ilang nahibaw-an nga buhat sa Ginoo kana nga akong gisgutan kaganina nga dungan gina the preaching of the gospel and the need to minister to those who are in need. So kay naamang need ilang gibutang ang usa ka ideal nga sample nga gibutang diri si Barnabas kadtong kauban ni Pablo nga Cypriot taga Cyprus. He was a convert, dili siya Jew gyud nga pure, apan Jewish convert siya nga Gentile, apan ang iyang example ang tanan niya nga property gibutang niya alang sa buhat sa Ginoo. Mura example ni Abraham Laro bitaw katong pioneer nga Seventh-day Adventist missionary nga literature evangelist nga abot diri sa Asia. Siya ang first nga ang tanan sa iyang kabtangan, iyang gibaligya aron siya mahimong missionary bisan pag gideny siya sa church kay ingon ang church as an organization tigulang naman ka nangita mi og missionaries nga bata-bata pa, but he went on his own as a missionary by putting all that he has into the work. Ingon ana ang nahimong sanglitanan sa New Testament church kay ug basahon nato ang hinungdan nganong naa sila'y tinigom kay ang mga converts ning sundog sa gibuhat ni Barnabas. Mismo gani sa time kanang kaagi ni Ananias o ni Sapphira sa dialogue nila ni Peter. Example man na sa mga tao nga dili gud maayo, pasidaan man na sa ato ang kaagi ni Ananias o ni Sapphira nga bahitungod sa buhat ayaw pangandak, ayaw pagsaad-saad, apan ang imong isaad di nimo matuman kay dili man gud nato ka bakakan ang Dios, dili kalimdan ang Dios kay makakita man siya. Ug moingon ta nga ug naay halina ko niining butanga igahin ko gini sa buhat, you do it according to what you have committed. Otherwise ayaw na lang paglitok, paghuwat na lang ug unsay mahitabo unya na pag-decide og naa kay kanang mangandak apan dili matuman dako pud na kay nga katalagman sa gipakita sa Bible kay naa man kay gisaad sa Ginoo. Unya pagkatuman na natintal man ka nga dako ra man pud ni kaayo. Di tingali mayong hutdon ko ni. Munang sampol ni Ananias ug Sapphira. So, munang maayo pa nga, di na lang ka mosaad, unya pag-abot na lang ni anang panalangin sa imo, aya ka mo himog commitment. Ang katalagman lang po ni ana kay usahay, mapadapli nimo ang buluhaton sa Dios. But we have been given an example sa New Testament Church nga unsay naa nato is not for our glory, it's not for our accumulation, for our satisfaction, but make it a blessing to others. So practically mga kaigsuonan ang mga ehemplo nga gipadayag sa atoa pinaagi aning mga exceptional nga mga karakter sa bag-ong tugon nag-awhag nato nga kining kinaiya pagbaton sa kinaiya sa pagkamanggihatagon mahimong usa ka lifestyle sa ato pa kabahin na gid sa tong kinabuhi nga kung muhatag ta wala tay kapin kabubuton ba nga nag-expect ka o moingon ka nga gihatagan ko man na sa sauna pero wa jud ko niya may numdumi. So forget na lang sa imong nahatag no. Kay aron nga ang Ginoo ang magabalos ni ana. Kay na tawhanon magid nga pagbati pastor petan makahatag ka sa usa ka butang sa usa ka tawo. Nya mo kay ngong kang wa na mangyud ko niya nay numdumi. Ana bisag sa greetings na lang butang talang ta. Oh. Dili di ay kay mas ang Ginoo mo hatag paglabaw pa ana nga pasidungog og pag-ila pagpanalangin sa imong gugma sa paghatag unconditional lang. Og dili gid pud malimot ang Ginoo. Unsa ang atong gibuhat, wala gid na wala gid na niya kalimti. Usahay sa atong pagkatawhanon gunahon tang nalimtan naman siguro ta, wa naman gid ta maapil sa ilaha nga mga pagdayeg og pagpasalamat, pero ang Ginoo ginagmay mga pinalangga nga magsuonan, iya gid na kanunay ginahinumduman og na-record gid na alang sa imuhang binuhatan nga nagalagad sa Ginoo. Labaw sa tanan, ang gitanaw sa Ginoo ang motibo manggod sa taglawas. Bali ikaw nga nitabang unsa may naas imong kasing-kasing. Nagtabang baka aron nga in return matuman ang golden rule diha nimo nga buhata sa uban ang gusto nimong buhatan nga sa uban ang gusto nimong buhaton sa uban nimo sa ato pa muhatag ka sa uban aron ang uban muhatag pud nimo kun ingon ana ang imong motibo gibadlong pud na sa Ginoo mo na nga ang commendation niya pag-abot diri sa Matthew 25 katong ginganlan natog final encounter sa tanang binuhat sa kalibutan.
ang mga tao nga gi-welcome sa Ginoo sa gingharian sa langit, mga tao gito nga sa ilang kinabuhi, spontaneous ang ilang pagkamatinabangon. Automatic, pagkakita nila sa talabangon, nitabang. Walay question og kinsa, walay question og kanus, walay question og naabay imo. Kutob sa mahimo, ang talabangon gitabangan. Munang pag enumerate na ni Ginoong Hesus sa mga maayong buhat nila sa yuta, nangutana sila nga, wa man mi kadumdum Ginoo nga nahitabo na. Meaning, lifestyle nila, walay giapas nga motibo, nga balusan, apan automatic ra kanang gikinabuhian lang ginila ang pagkamanggihatagon, gibahi nila ang ilang kaugalingon nga tusuban nga nanginahanglan. Muna ang ngayon nato sundugon. O usapo din himamno sa itong leksyon, Pastor, ang gisgutan nga usa ka karakter din si James. Kani siya ang nagsulat sa ato ang Isuon man na siya ni Jesus. bersikulo nga sa laulohon nga iya pong gipasantop dinhi nga sa ato paghimo niini nga buluhaton atong gituuhan unya ato pong gibuhat unsa ang atong gituuhan kanang gitawag faith and works kadaghan mo gaing gatuo pero wala gabuhat awa gid na siya pulos di gid na mo sangko ngadto sa kaning kahimayaan muna ang ato dinhi nga usa na pod sa ato ang karakter ang kinabuhi ni Santiago ingon nga siya usa ka tinun-an nga maayo pod siya ihimplo pinaagi sa iyahang pagsunod unsa pod ang buluhaton o ang iyahang kanini ang rule ingon nga usa sa mga tinun-an sa Ginoo nga mabasa nato sa bag-o nga tugon ug naa gani gid pod siya libro nga iyang gisulat nga na-record ang ato ang bersikulong sa laulohon. Okay, mga kaigsuonan, murag atong nahisgutan ang kinabuhi pod ni Santiago, ang igsuon ni Ginoong Hesus nga bisan pa sa iyang pagkinabuhi nakasaksi man gid siya sa tanan kanang nasaksihan iyang pagkinabuhi pod ni Pablo ug ang uban pa Pedro. So, ang iya mismong kinabuhi nagahatag nagahulad kanato sa usa ka kinabuhi nga diha gyud sa Ginoo ang pagsakripisyo, ang pagkamanggihatagon, pagserbisyo sa uban. Ang pangutana nato mga kaigsuonan, ingon nga kita mga tumutuo nga mga Adventistang Kristohanon, bisan sa atong kakabos, bisan sa atong kawaladon, ang pangutana mao ni, unsay nahimo nato sa atong iglesia o sa labing iwit nga mga kaigsuonan nga nagkinahanglan sa atong tabang. Muna nga itong ipangutana, dili nang magsigitag ingon nga, unsa may gikatabang nila sa ako. Kay kung kadagod ang atong hunahunaon, muna giingon ni JFK Kennedy, do not ask what your country can do for you, but what you can do for your country. So, kana nga bahina, bisan unsa pagyud wa tay kay rason nga makasulti tamingon nga mag-uuma ramang ko mananahi ramang ko ayaw ingna kay bisan sa imong pagkamananahi bisan sa imong pagkatindira dihag binignit makahatag kag usa ka cup nga binignit ngadto sa tinuod gyud nga gigutom kana nakasiguro ko nga ilista na sa malunda dito sa langit nga nakahimo kag usa ka noble act sa pagpakaon sa gigutom. Maingon na sab sa walay sa nina karon wingon man ta nga di man ko sastre mga sunan daghan na karong ukay-ukay daghan tag makita nga mga maayo kayo branded nga ukay-ukay kung naa kay extra sa imong budget imbes mo palitag mga luho sa atong puloy-anan ipalit na og sa nina para gyud sa mga kaigsuonan nga gabalik-balik na lang gyud ang ilang masay wa gani sabon ikapalit so kanang bahina mga makapa dasig ni nato ba magpahinumdom nga kini di ay mga ginagmay natong butang ayon na mo pag-isip nga di man atagdon kay ginagmay ra man na no that is our mistake. God sees what we are doing and He is putting that into the record sa langit. So mo na nga kining atong leksyon kadunay kanato naga padasig nagapahinumdom nga unta atong kinabuhian gyud ang sulusama nga mga sanglitanan nga gikinabuhian sa iyang mga tinun-an. Usa ka aspect sa atong gitun-an nga leksyon karong simanaha nga ato pong kapanaminan bitaw. Kay New Testament ministry man when the church was very new, gamay pa sila kaayo, apan naghimo na sila sa pattern ug unsay ang ngayon himuon sa nagkadako nga iglesia. Ang karon the church is worldwide. Kani adto confine sila sa Roman Empire lang pero sa panahon ni Pablo niingon na siya nga naabot nila ang ebanghelyo
sa tumoy sa kalibutan, which actually ang iyang gimini atong panahon na kinahanglan na sa Colossians chapter 1, yung siya nga ang ebanghelyo na lukop na sa kalibutan. Sa iyang terminology na apan ang kalibutan para ni Pablo sa diyang gisulti na niya ang territory sa Roman Empire, kay mismo siya nakaabot man sa Rome. He was not confined only to the to the Holy Land sa Jerusalem. Diri, niabot siya sa Rome kay ano to iyang motive. Now, ang usa ka aspect ni ining ministry, kay ang word nga ministry god, may title sa atong leksyon karon, ministry in the New Testament Church. Ang word nga ministry dili na kay buhat lang sa pastor nga gingalan natong ministro. Buhat na sa iglesia, ministeryo. Ang ministeryo, ang iyang kahulugan gyud ni ana pagpangalagad, pagsirbi. Because a minister is a servant and ministry is service. Now, may sistema nga gihimo ang New Testament Church nga atong kapanaminan karon. Ang gingalan lag pooling of resources. Kanang pooling of resources, ang mga iglesia nga naay dagaya makatabang sa iglesia nga wala-wala. Apan ang iya pod nga income sa iglesia nga wala-wala sama sa atong sanglitanan kaganina sa Macedonia, matabang gihapon niya sa kinatibuk-an. Kanang pooling of resources, meaning ang tanan nga inyong abot ibutang ninyo sa usa ka panudlanan. Nya padihang nabutang na siya sa usa ka panudlanan, ibahin-bahin na sumala sa panginahanglan. Gidala ko ni pastor kay dili naman unta mahintandugon kay namay daghang mga tawo nasakitan sa bag-ong nahitabo karon nga pag-collapse bitaw sa ilang expectation nga ang ilang gamay madaghan sa gituuhan pod nila nga genuine ang pagtabang sa ginganlag ang mga kabus padatuon kay nakadungog manggod ko og istorya sama ni anay naabot ni Dalungan nga ang uban ninyo nakadungog sa niini nga nganong gibadlong man sa mga pastor ang kaigsuonan nga ning hatag nga ang ilang giapas nga motubo ra man ang ilaha nga sukad kaniadto dugay naman may kaay naghatag ang halad og ikapulo wala man ginabalik sa amo bisan us kadako apan karon nga naa may gihimo nga donasyon mabalik man dayon ang 30% paglabay sa duha ka bulan. Mga igsoon kini murag tandugo naman ni kay sama sa gisgutan nato gusto naman to nato ipadaplin kay daghan naman in tawo na biktima daghan ang naalaot. Pero ako lang ni dala nga punto. Tinuod man nga ang atong halad og ikapulo, gihatag nato sa church para sa buhat. Munang nahibaw ta nga kita dinis Pilipinas, may labo ta sa nahitabo nga wali sa Africa, may labo ta sa nahitabo nga wali sa South America, may wali ta sa nahitabo dito sa mga Pacific Islands kay ang atong halad og ikapulo do na may usa ka surlanan ang organizational nga resources. Gikan niya ang organizational resources, gi-distribute ang needs. Munang may labo ta sa natukod nga eskwelahan sa Africa, may labo ta sa natukod nga hospital dito sa Pacific Islands, kay ang atong halad og ikapulo gi-distribute man na siya. Gi-pool together ang resources o niya properly distributed according to where the needs are. Ako lang nang gipasanto kay dili may na nga ma-miss nga point kay ingon ana ang buhat sa iglesia. Tama na, Pastor. Mas may po nga nakahatagtag mga pahinumdum. Mga kaigsuonan, no? Ay gud ninyo isipa nga kani ato mong gipang unsa kun nila pahinumdum lang ni ingon nga ni atas ato karon nga programa sa takna sa pagtuon nga mahimo aning leksyon sa tong kinabuhi nga ang ato pagbuhat sa buluhaton once nga nahimo nato wala na gid bitaw na hunaon pa ngano unsa may nahimo ani sa akoa imbis no na anay nadawat nato badungon hinunta ang ato magong handom ingon nga iglesia sa gingon ni Pastor Udi Ma'am ganina usara man ta kalawas nga wala gyud unta nato dili maandam mo na magtinambagay gyud damo ni atong leksyon paghatag nato nig pahamangno nga kung na sukwahi naman ta balik kita dito sa kaning tinuod nga kamatuoran dalan nga mao sigud ni Hesus nga mauni ang mga pagtulunan nga atong kaning gidiskasan kinabuhi gikan pa sa usa ka babaye nga si Dorcas ngadto sa usa ka magwali nga si Apostol Pablo o ngadto ka Santiago nga nagahisgot niini nga mga butang apan ang lintunganay gid ani mga kaigsuonan dili kani mga tawhana kun dili si Ginoong Hesus nga maupoy ilahang modelo pinaagi pod sa balaang espiritu nga naga konbinser kanunay sa matag usa kung maanaago din nato mahimo ning lifestyle nato sa giingon na ni Ma'am Gulpan kaganina kanig yung pagtabang kaning pagkamanggihatagon
di gid ta miingon nga walay ato nganuman ang Ginoo nagpanalangin. Kay nagpanalangin siya, mahimo ginato ni siyang batasan unsay tabangunon, mutabang ta aron mapadali ang buluhaton sa Ginoo unya matapos ang buhat ug mamauli na ta sa pulianan nga iyang giandam. Okay, thank you kay Pastor. Abiso sa atong mga kaigsuonan, ayaw ninyo sakita ang pagka-mention sa mga pinakabag-o nga hitabo karon. Ang amo lang handom nga atong Dios maong usa ka Dios sa kahusay, kalinaw ug transparent siya nga Dios nga diin ang tanan nga mga kalihukan transaksyon nga pagtabang sa dili lang sa tong kaugalingon nga handom pagkabuot ni ana kun dili nga kanang klaro dayag nga dili nang pinasikot-sikot o daghan kaayong pag-agni sa atoa nga to the extent nga nasulod ta sa dili maayong hitabo. So sa labtunon ning akong istorya mga kaigsuonan kay dili mi gusto nga ma-misunderstood ninyo. Ang amo lang handom nga sa atong pag-alagad karon sa katapusang panahon ato yung iuban ang pag-ampo, pagtugyan sa Ginoo nga dili ta mo apil og mga kalihukan nga dili gyud aprobahan sa Ginoo. Makahibalo mo ni ana kay ang balang espiritu dili siya magmakuli sa paggiya kanato. Okay, Pastor, panamilit nga mga pamulong-pulong usa pang pinasahi nga awit. Alang sa ato mga kaigsuonan ingon ta nga kaning pagpasanto ug dugang sa tong eleksyon. Akong basahon ang giingon ni Ginang White, The Acts of the Apostles 344. Paminawan ninyo. Unselfish liberality threw the early church into a transport of joy. For the believers knew that their efforts were helping to send the gospel message to those in darkness. What could produce such liberality but the sanctification of the Spirit? In the eyes of believers and unbelievers, it was a miracle of grace. Manghinaot kami mga pinlangga nga makisunan nga kaning atong leksyon mulabay man ni karon si Manaha apan ato ni kanunay hatagan og pagpamalandong og pagtagad nga makita gyud ang tinuod nga pagministeryo sa imo sa akong kinabuhi ingon nga kita usa ka lawas nga diin mao ang ato nga iglesia. Thank you. Pastor Kung mahimo Golpan. ng tipik sa kinabuhi sa tao ang pagtagad sa mga angayan hatagan sa pagtagad, murag na kung naa na sa iyahang kinaiya, dili na gina niya matangtangpod ug dili gid pud siya mo apas ug balos sa iyang maayong gibuhat. Munay alawiton nga nag-ingon nga giving is loving, loving is giving. All things will die if only receiving. Amen. So hinaut-unta nga dili nato hikalimtan ang ministeryo sa iglesia mao ang pagtagad sa mga tagdunon sama sa gibuhat ni Ginoong Hesus. Ang misyon ni Kristo gipadayon sa iglesia sa pagkakaroon. Ug ikaw ug ako ingon nga sakop ni ining lawas nga maong iglesia, may labot ka sa pagpalig-on sa lawas, may labot ka sa pagpangalagad sa katawhan ug may labot ka sa paghimo sa buhat sa ministeryo. Ang Ginoo magpanalangin nato hangtod sa sunod nga panahon sa atong tulumanon nga takna sa pagtuon. Daghang kay salamat Pastor Golpan ug Pastor Jimenez sa inyong mga bulawanon nga mga hunahuna ug karon atong mga kaigsunan pamatian natong usa ka pinasahing awit ug humaniana ang atong closing prayer pinagi ni Pastor Golpan. Dwell in dark and sin, my
Amahan namo nga balaan dako kay nga among kalipay sa lain na usab nga higayon. Nga among nabatbat dinhi sa tulumanon takna sa pagtuon sa Hope Channel, both sa radio, sa television o sa social media, sa internet. Nahibalo mi nga ubay-ubay sa imong mga anak ang nanagpatalinghog o among giampo nga ang mga leksyon nga bililhon, both ang nahisgutan o ang naa na implied nga kahulugan ini. Mahimo unta ning tipik sa among kinabuhi. Ilabi na among gipangayo kanimo ang kaalam nga espirituhanon sa pagsabot o pagtungkad sa angay namong buhaton, ang among pagkinabuhi sa pagkamanggihatagon, ang among pag-alagad sa mga tao nga nanghinahanglan sa pagtagad, hinaut mahimo ning tipik sa among pagginawi sa adlaw-adlaw namong paghimo sa imong buluhaton, kay mo ni paaging mahimaya namo ikaw ug mausad ni paagi nga tuma namo ang buhat nga imong gibilin sa iglesia. Salamat sa imong pagpahidangat, sa kadagaya sa imong grasya ug panalangin ngadto sa tanan, diha sa ilang mga puloy-anan, diha sa ilang mga iglesia o sa ilang personal nga mga kinabuhi. Among giampo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.